Ang matag katawhan adunay katungod mahibalo sa nagkadaiyang isyu manasyonal o lokal. Balita nga importanteng masayran ni Juan de la Cruz. Prinsipyo, katungod o baruganang tintugan. Kini ang Atraka Balita 943. Atraka Balita 943. Programa ngang tumong og tuyo mao ang pagpahibalo sa katawhan. Atraka Balita 943. Serbisyo publikong wala ipinili. Atraka Balita 943. Atraka Balita 943. Sa inyong mga radyo, Lunes hangtod Biyernes, alas 6:30 hangtod alas 8 sa buta, diri lamang sa pinakapatas nga sibiyahan, 94.3 City Light FM. At Atraka Balita 943. Ang Atraka Balita 943 gihatod kanato sa garantisadong proteksyon patok sa mga sakit ME500, ME500 ug ang mupagkana sa imong atraka Muscle Man. Doble proteksyon, doble garantisado ME500 ug Muscle Man muhatod kanyo sa mga nagbagang balita sa Atraka Balita 943. Atraka Balita 943. Oras alas 7:53 sa kabugdagon ug karon ato mga detalye sa ato mga balita aton usab kini sa gitawag natong ME500 batasan na ang paggamit sa ME500 aron maproteksyonan ang atong inadadlaw nga gibuhaton kabag kanunay ang ME500 nga mapalit sa butika ug parmasya sa inyong mga lugar. Nasa pikas din niya si Kayla Bigit aning pagsera or kining borders sa umabot nga kapistahan sa lungsod sa Santa Catalina. Kayla may butag, tira! Gikumpirma sa Santa Catalina LGU nga ang tanang border sa barangay poblasyon sakop sa maong lungsod ang pagkasiradan usa sa tanang dili residente isip pagpanganam sa umalabot nga kapiestahan. Siradan karong adlaw mga alas 3 ang takna karong hapon Abril 23 hangtod sa Domingo, Abril 25 sa alas 11:50 ang tanang borders sa barangay poblasyon Santa Catalina tungod sa umalabot nga 73rd Annual Town Fiesta. Sa advisory nga giduso sa lokal nga IATF sa pagpangulo ni Attorney Julius Estoque, Municipal Anti-COVID-19 PIO, ang tanang borders sa sitio Malaga, Malapagyawa, sitio Nagbagang ug sitio Sikopo nga isirado alang sa mga dili residente sa lugar isip lakang sa pagpugong sa pagkuyanap sa COVID-19 ug mapugngan usab ang pagpanagtapok-tapok sa mga katawhan sa maong lungsod. Ang mga residente nga kinsa mosunod sa barangay poblasyon kadto lang nga adunay adlaw o oras nga nakaschedule o ga nakinahanglan nga mopakita sa iyang proof of identity. Ang pag-deliver sa mga gikinahanglan nga panginahanglanon ilabi na sa mga essentials, ang dili kini pagalangayon ilabi na ang operasyon sa mga public utility vehicle kung PUV. Umaw kadto ang nakuha tong balita sa 24 oras sa dili pa. Amo ang kinasingkasing nga pagtimbaya sa adlaw na tawhan ni Ma'am Maria Lea Sabate diha sa lungsod sa Pamplona. Happy birthday nimo Ma'am Lea. Maayo pagpaminausab nila Consel Evi Montes sa Tolentino, Barangay Manguto Councilor Ceres Marimat, ni Sir Josel Ramirez, Sir Crisanto Garet, Ma'am Jade Marimat, Ma'am Milogene Marimat, Ma'am Jan Maika Empek ug tanang team hawo diha sa Pamplona. Sa Raspberry Spa own and managed by Ma'am Roda Silva. Ang pinausab diha sa MJ's Eatery lang Sir Ondo Ibalyes, Ma'am Maribet Marimat ug Ma'am Iyay Aguilar ug Ma'am Jovelyn. Ni Ma'am Adelfa Neo sa Barangay Tugas o ni Ma'am Jenny Bukiran sa Barangay 5 Tanhay City. Ni Ma'am Christy diha sa Totos Eatery sa May Tanhay City Public Market nga kanunay gyud nga nagpalanog sa Atraka Balita 943. Sa Love Bubu Soap Trading nga nimutang sa Mabini Street, Barangay 2 Tanhay City. Alang sa programang Atraka Balita 943 sa 94.3 City Light FM Tanhay City, 6.9 Light FM Manukan Zamboanga del Norte. Serbisyo publikong walay pinili na kadiri sa lungsod Santa Catalina. Kini yung Atraka correspondent kay Lakhay, mayong buntag kanatong tanan. Atraka Balita 943. Laing nga lokal nga balita. Gipanghingusgan karon ni Barangay Ubugon na Kapitan Cristito Tito Radan ang oras sa curfew sa ilang barangay. Gani aduna pay mga tawo nga residente sa ilang barangay nga maglakaw sa oras sa curfew apan dili hinoon kini minor de edad
og nagdepende usab kini sa ilang rason. Matod usab ni Kapitan Radan nga kalagmitan nga malapo sa takna sa curfew katong nag-operate og internetan nga lapaw na og alas 10 ang takna sa gabion. Apan wala kini manirado base sa taho sa nagpakabana nga residente. Sa usab ni Kapitan Radan nga adunay kausa nga iya kini nga gipanid-an o giukoy positibo kining nag-operate sa curfew nga oras. Ang ila kining giadto o gibuyag kun adunay mga silingan gani nga minor de edad pa nga nagdula ug ang paniya nga walay pasuuray ang balaod kay kini para lang sa tanan. Ani ang pamahayag ni Kapitan Cristito Tito Radan. Gani, itong sasang gabi na may mga computeran po diri sa Luyo, mga internetan, may ning complain man nga abot ko na sila galauna, pero mao lagi ng sabtose nga kanang motuyok day mi, pagkabalo nila nga naami gapadulong, ilang i-off dayon nilang suga, dayong ikuan. So nakitaan yun ako itong sasang gabi nga ga-operate pa sila, kay gikawatan ako sila adto jud og mga alas 10 gabi. So mo nang ako yung giwarningan sila karon kuha na sila, close yun nila alas 9 jud. Ako yung gipahunong og alas 9 ang kanang computeran. Sa kinsa diri, naman ko'y operate po akong igagaw diri o computeran diya sa uno, diri po sa 4, ako yung gipahunong ko, kini atong balawad wala tayo gipili. Maparinti tag makuha na ito nga, tabangan na ito. Kay, o gili na ito na aksyonan ako may madaot. Mayroon niya ng mga tao nga pabor-pabor. So ako dyo silang gikuan nga alas 9 is alas 9, dili kay alas 9 may mong alas 12. Na Cristito Tito Radan sa Barangay Ubugo ning siyudad sa Tanhay. Laing nga lokal nga balita. Bisan pa man nga wala na kaserbisyo sa lungsod sa Manoyod si kanhi gobernador, kanhi vice gobernador o kanhi mayor o karon si kan district board member Jose Petit Baldado nga matod pa niya sa panahon nga siya pa'y vice gobernador sa Lawigan sa Negros Oriental daw kininiyag yung plano ang White Sandbar sa lungsod sa Manoyod nga mailagyod ang kaanyag nga mahimo unta nga numero 1 nga tourist spot sa probinsya ug dili lang kay sa Negros Oriental kundi tibok Visayas. Say usab niya nga nawala siya sa iyang pagserbisyo sulod sa 20 ka tuig sa panahon nga naa pa siya sa kinabuhi sa politika. Mao ang iyang plano sa White Sandbar sa lungsod Manoyod ang wa kini matuman. Ani ang pamahayag ni Sikan District Board Member Petit Baldado. Want to let people usahay makuan magunda because I started that and it was well developed last time. Dahil mga bisita na known na ganig build dives of the Philippines. We have a lot of visitors and a lot of studies nga doon ay mga ito ang consultant during my time as Vice Governor. Pero wala nang ka-take off kay kulang o nawala man ko for 20 years, nawala na ko. So wala ka-take off ang mga plano. Mumoto yung sa damgo na ako nga mahimog yun nga number 1 tourist spot not only in Negros Oriental but in the whole Visayas because gitdanggaan na magandang mail dives in the Philippines. As a matter of fact, when I was the Vice Governor already, nawala na po pagka-mayor, na-maintain man to, itong manghod ni President Aquino ni Adto, daghan kay mga personalities nga dagko, din ay mga ambassador na tulog niya, doon ay mga basketball player pareho ni Julas, ni overnight po dito. So that was very kuan sa una. Ako po nandito ko magkatulugan because ang experience ni Mugtuwa ka dito overnight, murag doon na kay you are in the middle of nowhere. Ang peace, tanan na di kayo. So wala pa tong daghang pambot. Karon busy na kayo, commercialized na. Wala ma-maintain ang pagka-pristine niya o pagkayo lugar nga malinawan. But anyway, that's part of progress nga rin. Doon na mag-kausapan. Si Sikan District Board Member Attorney Jose Petit Baldado, eksklusibong nahinabi sa Traka Balita News Team. Laing lokal nga balita, ipasabot ni Pamplona Councilor LV Montisa Tolentino nga buhatan ni Sikan District Congressman Manuel Chiquiting Sigarbaria nga naa sa lungsod Pamplona ang gitawag kini niya og satellite office sa syudad sa Tanay. Matod pa ni Konsyel Tolentino nga padayon ang operasyon sa ilang serbisyo sa opisina o ganakin himutang sa Pamplona. Gani
dili lang kay ang tao na anad sa mo direkta sa buhatan sa syudad Sanhay kay mangayo og ayuda. Matod pa niya nga wala na kini problema kay tungod kay managsama raman ang tumong sa pagserbisyo sa katawhan. Sa isay usab ni Konsehal Tolentino sa kadaghanan nga taga Pamplona ang buhatan la ang sa-isay pa ni Konsehal Tolentino nga kadaghanan nga taga Pamplona ang naa sa buhatan gyud sa Pamplona aron makasave sa ilaha nga plitihan. Ani ang iyang pamahayag. Sa Sir Bali, ang ato ang opisina diri mura na siyang satellite office sa Tanhay. Katong naanad na nga sa Tanhay sila mga pwede sila mo diretsyo dito. Pero aduna tay mga constituents nga moagi sila nga ri kay magpliti na sa daw sila sa Tanhay if mo diretsyo sila nga dito. So may na lang sir daw makatipid sila sa pliti. So ang among gibuhat sir, among gibay batch natay tawo nga maoy mo process ngadto sa Tanhay. And then ang atong constituents mahulap lang na rin sa ato ang office sa Pamplona. Si Konsehal LV Montisa Tolentino sa lungsod sa Pamplona. Samtang si Mr. Eric Josel Ramirez, ang retiradong pulis bisan pa man wala sa wala na sa pagserbisyo, apan padayon gyapon ang iyang paghatog maayong serbisyo ilabi na sa taga Pamplona. Matod pa ni Josel Ramirez nga dako niya nga pasalamat ni Konsehal LV Tolentino nga sa iyang pagtabang tulin og tinuray ang serbisyo para sa katawhan nga haga na sa pagpangita og tinuod nga serbisyo. Dugang pa ni Ramirez, si Konsehal Tolentino wala kini sa gapili sa pagkulang pagtabang sa nanginahanglan gani og dili man gani dayon masulbad ang gikinahanglan apan pangitaan gyud kinig paagi ni Konsehal Tolentino inabagan sa ilang grupo. Ani ang pamayag ni Mr. Josel Ramirez. So, ang pagtabang sa katawhan sa lungsod sa Pamplona o sa nagkalailaing barangay. So ako gapasalamat pug ko nga si ma'am ang programa gyud ni ma'am para kayuhan sa kadaghanan sa taga Pamplona nga din. Ug aduna may magkinahanglan og tabang pwede ra ta makaduol ni Ma'am LB. Kay si Ma'am LB usa jud makahatag og tabang. Si Mr. Josel Ramirez, ang retiradong pulis sa lungsod sa Pamplona. Laing nga lokal nga balita tungod sa taas sa kaso sa COVID-19 sa lungsod Mabinay. Kahimdon nga adunay 26 ang aktibong kaso sa COVID-19 sa maong lungsod. Ang payout sa BPDO o ang barangay nutritionist scholar sa lungsod sa Mabinay ang naoktaba kini o wala kini madayon tungod sa pagsaka sa COVID-19. Maong wala gyud lagi pangapod-apod ang honorarium sa BPDO o sa BNS. Si Mabinay Mayor Jutri Abada Uy, ibot siya nga bason na karong simana mahatag ang ilang honorarium sa BPDO o sa BNS sa ilang lungsod. Sa isay usab ni Mayor Jutri Uy nga iyang prioridad ang panglawas kon health sa katawhan sa lungsod Mabinay kay taas pa ang kaso sa COVID-19. Gani iya pang ipahibalo ko na kanus agyod ang payout sa mga beneficiaries sa BNS o sa BPDO. Ato ang payout unta sa itong BNS o sa BPDO. Supposed to be last week man ato atong April 14. But tungod sa search ato ang COVID-19 cases diri sa itong lungsod atong gihangyong ato ang province nga i-delay usa, i-cancel, i-postpone usa kay mahadlok ta sa security no sa ato ang mga katawhan diri sa itong lungsod, labi na nga sigurado kay ubay-ubay man pud sila. So mo pagtaas-taas kay ato ang medyo daghan-daghan taron. So ato na lang paglikay sa pagkuyanap ni COVID sa ato ang pagkuyanap pa sa itong virus diri sa itong lungsod ato sang giuna ang health ato sa gi-secure ang health na no ang panglawas ang ato ang mga tawo diri. May atong gi-priority so matatong siya ang province so na-cancelar pa. So wala pa tay update o kanos o ma-release. So tingali sa itong mga BNS, sa itong mga beneficiaries, sa itong mga kuan.
tingali mapabalora sila og nanatay igo nga panahon nga pwede na nato ma-capture. Si Mayor Jutiri Abadaoy sa Lungsod Mabinay, eksklusibong nahinabi sa Atraca Balita 943. Katabusang lokal nga balita. Dakong sunog ang nahitabo dito sa may Pamplona Elementary School kagabi mga alas 10 ang tak na kagabion kon kagabi Abril 22 tuig 2021 dito kintabo sa may poblasyon lungsod sa Pamplona. Si Fire Officer 3 Michael Alforque Carino mibot yang nga nakadawat silang alarma sa maong sunog o matod pa niya nga dili gani nila makaya ang maong kalayo kay maglisod sila sa pagsulod sa ilang fire truck. Ano yung pamahayag ni Fire Officer 3 Michael Alforque Carino. Ato ang nadawat alas 10:07. So earlier from 10:07 nagsugod ang kalayo. Dili lang nato makuan, dili nato ma-pinpoint kung unsa jud siyang orasan nagsugod, but somewhere around alas 9:45 or anang mga orasa tingali. Magkandak pa ta karon og investigation moadto ta sa area karon unyang taod-taod para makuha nato gyud ang exact nga mga panghitabo. Say usab ni Fire Officer Carino nga nangayo gyud siya tabang sa ubang silingan nga LGU sama sa dakbayan sa Bais, Central Cab, Sab o diri sa may syudad sa Tanay o sa lungsod sa Amlan o lungsod sa San Jose. Dugang pa niya mukabat o 12 milyones ang pagbana-bana sa maong danyos sa tunghaan kinsa na sunog kagabi. Mga alas 9:45 ang tak na nagsugod o na-report kini sa buhatan sa Bureau of Fire sa Pamplona mga alas 10:07 o niresponde sila alas 10:17 nas kagabion. Sa isay pausap niya nga nahuman ang maong sunog, fire out mga alas 3 na sa buntag o ang fire control na kontrolar nila ang maong sunog mga alas 11. Imidya ang tak na kagabi. Dugang pa niya ang maong sunog. Adunay 12 milyones ang danyos ni ini. Ano yung pamahayag? Hisguta og fire out nga totally extinguished na ang fire kanang mga oras sa alas 3 sa kadlaw na gyud. Pero nideklarar ta og kaning fire under control is mga 11:25 sa gabi. So ni-responde tag alas 17, nideklarar tag fire under control alas 11:25. Dayon fire totally controlled and extinguished alas 3 na. So kabahin sa danyos, dili pa ta kahatag og insakto gyud nga amount tungod kay tan-awon ato bang i-reassess ang building og kauban didto ang mga contents kay naa may mga laptop, computers. So mga pila siguro bana-bana ko sa bana-bana lang ako sa papa. Mga bana-bana ang More than 12 million tingali. Sa ako na lang bana-bana more or less, pero dili pa na siya official sa ako lang kuan, sa ako lang tan-aw. Ang matag katawhan adunay katungod mahibalo sa nagkadaiyang isyu nasyonal o lokal. Balita nga importanteng masayran ni Juan de la Cruz. Prinsipyo, katungod og baruganang tintugan. Kini ang Atraca Balita 943. Atraca Balita 943. Programa ng tumong ug tuyo mao ang pagpahibalo sa katawhan. Atraca Balita 943. Serbisyo publikong walay pinili. Atraca Balita 943. Atraca Balita 943. Sa inyong mga radyo, Lunes hangtod Biyernes, alas 6:30 hangtod alas 8 sa bunta diri lamang sa pinakabatas nga sibiyahan 94.3 City Light FM. Atraca Balita 943.